malato ang kuadrada. Sir. Kaldiro ra mga kuan kay. Ito sa tayo gamit og kaha. Banta sa tani guys. Kuha na kayo itong kaha kanang. Yan dapat sige pakyuda sa kilid. Hindi sila manghawa nga. Na. Tingog nang enhance. Tanan. Tara. Uli on mo. Oy, uli daw. Ang uli po. Gitawag sa nguli po sila. Uli mo. Ano sila kanad guys. Ipapauli siya inahan. Luoy po taon.